everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ang animal nga Silas. Iyang gikumpisal din sa iyang diary ang iyang pagka-inosente. Dili kini mahimo. Dili mahimong mabasa kini sa uban. Tiwason ko kini sa pagbasa. Si Julia ang misaksi nga ako ang midunggap sa akong mga account. Pero saksi ko ang Ginoo. Dili ako ang mipatay. Inosente ko. Ha! Husto ka, Siles. Inosente ka. Apan, way mahibaw kung kinsa gyud ang mipatay kang Vilma og ni Mama Amanda. May katapusang entry. Bisag giunsa nako sa pagpakiluoy ni Alejandro nga inosente ko. Pero wa siya mutuo. Ila kong gipapreso. Og sa presohan na nako mahibawi nga mabdos ko sa anak ni Alejandro. Mabdos si Celes? Animal! Animal! Dili kini mahimo! Dili! Buset! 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 Tubag ako, Franco! Tubag ako! Hello, Julia. Kadugay ba ni mo nakatubag? May nabisihan ako. Pero nagplano lang yun ko nga manawag ni mo kay Kibingaw na ko ni mo. Magkita ta! Kibingaw sa pikiran ko. May ipakita ko ni mo. Importante kayo. Asa mo kita? Ariyan na lang ko sa pension house nga akong gichikinan. Asa mo kayo machikin? Di ako sa pikas lungkosad. Ari adayon ko, karon dayon. Asan mo tayo paingon? Mamalik na natin sa bahay ni Sir Alejandro. Di na tayo padayon sa pagpangita ni Ma'am Julia? Dili na lang. Eto na lang ito magpaabot niya sa bahay. Helena, okay ra ka? Ganina na ito nagtuyok-tuyok. Nakasiguro ko nga nabasa na ni Ma'am Julia karon ang diary ni Salas. Unsa may tabo kung mabasa niya ang diary? Dagan ang mahitabo. O gato na lang ni Pangandaman. Bahala ng ginuustanan. Ha? Helena, Masag di lang una ko diri nga muhilaklan to. Naglagot ko ni Ma'am Julia. Naglagot ko sa sayop kong desisyon. Ako na lang untang migunit sa mong diary. Ako na lang unta. ayaw na lagbasula pa ang imong kagalingon. Gusto ka. Huwag naman sa ko'y mahimo sa tanan. Nahitabo na ni. Nakuha na nila ang diary. Mga pangandaman ko na lang yun ang sunod nilang buhaton. Ha? Nagtuo ka nga doon na sila buhaton? O, Lando. Nahibaw ka na sa kadautan nila ng mga tawhana. O kung mabasa na ni Ma'am Julia ang diary ni Salas, klaro kayo nga may buhaton siyang dili maayo. Sige na. Mamauli na lang ta. Franco, So may pakita mo na ako nga di man yun mahimong isulti sa phone. tanawa ka ng naa sa ibabaw sa kama. So nang baga nga notebook. Dili na notebook, Franco. Diary kini. Oh, diary? Oh, diary.
Mao ka na ang diary ni Celes. Usa? Diary ni Silis. Oo, diary ka na ni Celes. Og naa diya ang kamatuoran nga angay na tong kahadlukan, Franco. Sabot mo ipasabot, Julia. Tinuod yun ang gisulti sa imong sinugo sa Cebu. Mimabdo si Celes sa sud sa prisuhan. Usa? Confirmed na. Dunay anak si Celes, Franco. Og labing siguro, dako na gyud kini karon. Mao ba? Pagkaway lami ng balitaan. Maubitaw nga nanawag dayon ko nimo. Aron imong maaksyonan kining hitabua. Kaya sa anak. O sa anak ni Silis. Lalaki o babae? Wa na niya masuwat kung babae ba o lalaki. Kay wa na kini masumpay pa. Mao lang kini ang katapusan niyang gisuhat sa iyang diary. Di mo yung makuha ka ng maong diary. Dito kang Alejandro. Usa? O ganong dito man nagigan? Ambot! Daan na may nakabantay si Shane nga pirming dunay basahon si Helena kung wa siya'y buhaton. Mura og kining diary. Pero, wasad may makaklaro. Pero, kay nakita ni Shane ang diary sa higdaanan sa iyang amahan, apan gihapak ni Helena ang iyang kamot, kay dili kini gustong hikapon ni Shane ang diary. Kung maura, nahibaw si Helena kung kagkinsang diary kini. Ha? Julia, dako na ginog posibilidad nga husto itong pagduda nga si Helena ang anak ni Silis nga iyang gipagkatao sa prisuhan. Ha? Husto gid ka ta, Franco? Kumpirmado na kini. Tungod ni ining diary ni Silis. Tungod niya ng diary nga inyong nakuha gikan kang Alejandro. Kung mao ka na, posible nga nahibaw na si Alejandro. Bahay ni ini, dili pa? Nga nanganak sa prisuhan si Celes. Paminaw ko, wa pa'y kalibutan si Alejandro nga may anak siya. Unsa? Tungod kay kung nahibaw siyang nanganak si Celis sa prisuhan, iya yung kining papagita. Di ba? No, Franco. Dili ko musugot nga may kabahin si Shane sa katigayunan ni Alejandro. Ayaw yung pagsuot, Julia. Nanon niya. Usa ba atong buhaton ini, ha? Ang iyong buhaton, mao nga obserbahan ang mga lihok ni Alejandro. May lain kong problema. Usap ka na. Naabtan kami ni Helena sa suot sa kwarto ni Alejandro kanina. Kaming duha si Shane. Maungang kung mangita na sila sa diary ni Celes. Kaming duha gyud si Shane ang suspect sa pagkawain. Salamat sa mong pag-ubay na ko pagpangita ni Ma'am Julia Lando. Nahibaw ka gyud. Gaandap kong buhaton ang tanan para nimo, Helena. Salamat. Kanus amat kami magkasulti si Helena nga ang among hisgutan maong bahin na mundo. Sir Alejandro, Oh, Helena, hain naman ang diary ni Silis. uwa niya na ako mabawi, Sir Alejandro. Milakaw si Ma'am Julia og uwa niya na mo makita sa dihang amo ni gipangita. Bisag unsaon. Pulos labad lang yun sa o ang gihatag ining Julia nako. Sir Alejandro, Wa ko mahinumdom nga nalipay ko human sa among kasal. Sir, At ang iyang pagpauli. Kuha agyod ang diary. oh Sir Alejandro. Og usbon ko. Ayaw pagkumpiyansa sa akong asawa. Oh sir, nahibaw ko nga dili ka kumpiyansahan ng imong asawa. Lahi siya sa ubang tao, Helena. Ihunong ng sakyanan diha sa awaaw nga dapit. Gusam tadi ha. Ihunong lang. Kaliyo. Sabay atong buhaton ning napita. Ambiyang imong lighter. Uy, wa pa rin ka maundang sa pagpanigarilyo? Lain ang akong duslitan karon. Si Shane. Hello, Shane.
Kumusta naman diha sa bay, ha? Gusto gid ka, ma. Nangita na sila sa diary. Mao pa. Unya, wa kapugsa nila sa pagpatugan. Giyugay nila dong akong kwarto, oy. Og sila nang nangita nimo. Unya kay wa man kanya makit Bilakaw sila silando. Pero may balik na karon. Naibaw na ba ang imong amahan? Ambit lang. Una ko mo duol ni Papa, oy. Tuaman sa siya sabay sa mga katabang nagpundo karon. Unya, wagil ka mutugan nga nakakita ka og diary? Wa, oy. Okay, sige. Mupauli na ko diha, Shin. Bye. Nangita na sila si Helena ining diary ni Celes. Nga ba ka? Kanaog diha. Pagkuhag ka gingking nga dali rang masunog. Sa metong bato, ha? Julia? Unsa pa? Dauban ang diary. Oh, Ni Adinhi ang makapasamot sa kabuang ni Alejandro kung iya kining mabasa. Ang pagmabdos ni Celes sa prisuhan. Swerte ta. Kung wa pa ni niya mabasa, Franco. Kay maog daw na karon ang diary ni Celes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.